mission accomplished. Pero first time mo rin, no? First time. Ano yung lugar ko ba? Sierra Bulyones. Naami karon sa Sierra Bulyones nanod. Ang bisita sa itong bata nga gihatod na to pag niaging adlaw kay pag Biyernes kay gadwi bisita mi karon kay magkuha mi kabukado diri sila ha. Karon ba ko nang Sierra Bulyones nanod kinasuksukan man ni oy nga lugar. Kung masuksok pud itong mabini masuksok ni ilang Windel palaka. Mao to ang bata nga akong gihatod pag kuan Biyernes sa kuan. Kay graduate sila kay picturean sila mao gihatod. At mi sila kay muha mig buongon. Ay buongon, abukado. Na lang balay dire, tara balay. De plug aga pag-upusa. Wa bagay signal re. Isa yung manok na bro. Wow. Bigyan na lang asinan na natin. Biko. Oh, liyan na. Laguna. Biko. Edil. Tambis birds. Tambis una pagi tambis. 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 Ano po kang gikan tambis Dil? Hotel bed. Ay. Grabe ka no. Yawa kaya ni mo ay. Ingaw ta. Ampo Idil. Ampo ba? Sige na ba? Di manggod. Di manggod ano makakuan ba? Puna. Uy, ay sigdagan-dagan ba? Ampo di ba? Madlok mo. Mga bantay na mulugad hindi salamat sa tapos ada usap ko sa kami katag na makundis na namin. Men. Biko, Sapi, Milo, og Tambis. Tambis. Ano ni balay niyang Windel? Asa na yung lugar Del? Nanod. Elementary school. Sierra Bulyones. Bulyones. Bohol. Di ba rin, sako ko na si Garcia eh. Wala na rin din ha, tambay-tambay na dia. Nanami ito gini. Ano na. Wala na bawin, dakto na. Para balik ko aga ba na? Dagkuha tambis sa dilo. Usa ka magdamay dagan na tumubaw. Na telbe. Bantay kay na oda. Kami king old na. Pangpatag na tingag. Ang masingat ka ba? Kami na masingat ha. A few minutes later. Tega. Tung. Dung ba? Ano ba? Oh. Iya ko manginom. Unog. Buwan unog. Sabaw ko. Buang. Amoy na pa ka? Di na. Undan ako. Ugar na ako oy. Ikaw kuya. Kuya. Nanood si Rabul Yunis Bohol. Pimindin pala ka. Butang kuya. Butang kuya. Ako na to. Butang. Putong.
A few minutes later. Hindi akong papa guys kini. Ato na Mikol, kay. Uban sa tatay. Ako ba? Ay, katong. Ano na? Anil! Ako rin din ang ano. Sa pega. Okay, mama. Anil. Ito man. Tuwarag Chris Gana. Mo na yung motor kay drive da ho. Maadto na pud mig. Kuan karon. Danikop sa Rabulyones. Balay na Jupal. Adto na pud mi. Nagdala na mig kuan. Kanang sako, saging. Tuwat pa naman si Windel kay nay nabilin. Mo ni kinabuhing kan bukid guys. So, wala pa naka-experience og bukid, try na mo. Naidagang prutas dari, saging. Pero lisod na pag kwarta dari kay kuan ra man mabuhi yung pagka dari. Na si Windel. Nadoy! Mo ni si Windel guys. Ang kunong imuan ni nato wala. Ang gidrivean karon kay MX. Mo ni ang gidrivean. Kajupal kay Inmax. Ang gagmay. So guys, na nag-mountain. Eh! Windel! Ang si Minsa ko na, uya man ako ni sila. Di Anas Birds guys, niabot nami guys sa among padungan. Hi guys, Musta man Gords? kapoy. Manong kapoy man. Gikan pa mig mabini. Nabot mi og sa Nanood. Nanood sa Abulyones, alabay mig Matinaw. Sa Abulyones, shout out ito sa taga Matinaw nga kuan friend ako sa una. Friend lang dai mi ako niya. Then karon na napod mi sa Danikop. Danikop. Sa Danikop. Musta man imong ligid? Okay pa na? Habang ligod. Okay pa na? Okay kayo. Sukol ba ning ligid na ha? Unsa man imong karga? Saging nga, saging. Ay saging. Moto guys. Moto nga kapoy ilang balay, layo kay ilang balay. Walay signal. Suok is tanang suok. Kung suokon pa gyud inyong gugma, masuok pa gyud ilang balay. Wa pa gyud signal, dali ra kabiyaan sa dali ra ka nakayuyab nga taga Tagbilaran niya. Yan dito ka nagpuyo silang balay nga way signal niya bukid kayo. Di gyud masilbi, buwagan jud kasi muyab. Makita na laglayin yung muyab kay tungod way signal dito sila ha. Oh, laos mo dito kol. Sigarilyas. Sigarilyas is real. Adto na lang ta magkita sa bus guys. Hi guys, karon na ato na sa tag-ubos. Mungwa nagsigarilyas prutas. Dare kay ubos tinanom nila guan. Yang Windel, tinanom nila Windel pala. Guys, mo nag-farm ni Birds. Farm na mo eh. Amon tinanom. Kung gusto mo palit og kuan nga nang sili dare, dari ra mo pagpalit sa mga. Then namin gabihan guys oh. Gabi. Gabi. Kabasa. Nami gabi, kalabasa, kuan, atsal, og everything guys, og everything. Ora, kalabasa guys oh. Pero wa pay bunga guys, wa pay bunga. Naa naman godis, tanawa na. Asa? Oh, See this? Man. You see that? Man. That one. Wala po kay okra del. That one. Napag
okra. Ukra, wow. Og magpuyo jud mo bukid. Og magpuyo og magbukid. Mabuhi gid mo kay daghang tanom na re. Inapost man din ako. Nay batong. Mungwa ni karon sigarilyas. Sigarilyas. Ay sigarilyas. Ha? Sigarilyas? Hawid sa. Sigarilyas. Hawid sa re. Hawid sa. Be. So, Ako ba video? sigarilyas dare. Asa man? Okay. Parang na pagkapayulit. Mo na hinog. Tang kuan eh. Oh, kayo. Hawid na. Dilo. Sigarilyas. Gamay. Kata bakit kata? Ha? Oo, bawo. Abot ang papatipit. Ay, ang gapang sila, ubod. Aman. Yan, naubod na makabuot. Uy, ang cellphone. Ay, pulita sa TV. Hindi ah. Ayan. Kanang dako-dako, bod. Ang goy up the year. Na. Ang goy. Lom. Namit mo good. How to eat sigarilyas. Paslom lagi. Paslom ba eh? Paslom itong violet anak Dale. Ha? Ang violet ba? Mong galita. Paslom sa ay. Iko. Dilo. Ngana ba? Isa na. Ayo, wag na. Bird. Birds. Hello guys. Nanami karon sa dari ko balik. So, karon gihulman pag motor. Mato mi karon na akong friend si Gidipit ug si Jasmine. Uy, tumboy. Mauta man nagbuhok. Petri guys, kunos Marjon. Single pa to guys. Never been kuan, wa gyud ka uyab since birth. And then karon nga adlaw gihulman pa man pero bubalik na pud tawo. Uli na pud mi Tagbilaran karon. So, let's do this. See you in Tagbilaran, guys. Wey, naabot na may. Kapoy kayo. Abot na may Tagbilaran. Alam sa among balay. Among balay guys. Mao na among balay guys. Naplat akong ubuhok. Bising gatindog ni naplat. So, karon bago pa gyud mi naabot. Naabot mi mga alas city 719 alas city 19 sa gabi. So, marto.